Pablo, unsa man ka diya Pablo? Kuha ni mong manok kay tarik ko ni oy. Ato na nag-ihawon oy, siguro daog ta. Murag laay man ron sa may content to ari ron Buskaloy. Maayo ani. Kamong kuy kamunting kahuyan diya luyo. Magputo ta. Kamu. Oh, gigi. May pa. Kay lami ikaw puto ron. Kuyo gay may mga kayo. Adere diri ta agi kay medyo makuan ta diya. Medyo sorry ta sa tuasinda. Wala man tayo mga buhat ani. Pamilingaw. Daghan ng ali ari oy. Ako sa hawanan. Ako dito di mga kuyo. Dereng, bus dereng. Ato man tig huyan ato man siyang gikwaan ha. Medyo landong-landong mga kawiw. Hadlok maitom si bus dereng. Bus dereng hadlok. Ito ang daan. Uno dos. Ge, bagus. Uno dos. Ay. Tes dos. Uno dos ko. Grabe ito. Shout out sa ano? Sa mga Taga province. kawiw o taga Bukid. Dara mga kayo. Sa probinsya. Tapi usah dito kaluta dong. Naari, tayo na. Kani, apa mo? Ano siya? Bro, tin. Oh, may kita na nga na. Oh, Ako tiksulod. ande si bus piring may May tiksulod sakto mga kawiw. ako ibutang. Apa? Apa daw? Kedako taon. Dara. Dako. Dakong bato. Dali na puta. Yan gini. Ampes sa mga babae ni. Unsa pa? Lami kayo. So di mana mga kawiw mananggi na sa Medre. Oh, mananggi ka na matek maisan. Ako gagmay. Grabe mga kawiw, daghan kay mga kawiw. Lami kayo. Taga syudad di ano so ganahan mong marik probinsya. Welcome Daghan mo. mo mga kawiw ano. Natay siya ato na siya ipares oh. Lami kayo. Itapang. Uli ako. Asinda. Tinda niya. Asinda ako. Kamaisan, ay kasagingan, kamuting kahoy. Oh, kita niyo mga kawiw no, galaray dia. Oh, Kani between mo. ang mga buhay probinsya. Ato siyang kuwanag jutay. Welcome kay mo dia. Ganahan mo. Oy. Hey, kani at ini. Kani Bus Pablo. Dos, tres. Tanaw lang ko. Puto. 1, 2, 3, 5 din. Dos, tres. Hindi lang yun. Dala mo mga Mugat gi mga kayo. Puti mga ata ko dai. Balde na tibo. Balde ro. Dos, tres. Ano ko din eh? Kapandaan na ni. Ako di ko mga grabe gunot. Mono dito niya no. So, mga kawiw, sa basin ganahan mo visit sa Asinda ni Buskaloy. Okay kayo, visit mo diri sa Welcome. Barangay Welcome ra kay Sikyo Lasa. Tagaytay. Tabay. Magaling kang kupal ka. Ganahan mo mananom diha og kaputing kahoy no. So, ay daghan diri mga kawiw. Pakari, para kanong. Ati nung indok sa tagjutay. Ari kay medyo init yo. Ako ni Medyo palandongan si Bus Pablo. na si Bus Kyle to. Tapos si Bus Kyle. Kyle, oy ay. Uy! Lantar siap. Lantar Bus Toto. Bantay di kam tabang mo ha. Dos, tres. By the grace of God, mga kawiw. Grabe. Super dami mga kawiw. Ang dami talaga. Kita mo mga kawiw. Grabe. Ikani, kapila puno ani, katulo. Katulo ni mga kawiw ang kuha. Kita ang kuha. Sobrang dami na. Pato ang tiguan may tigyan kay magtangtang kani si Boss Pablo. Boss Pablo. Sekolah Boss Pablo. Tuh gitu. Tuh dako kayo doon. Yan na nagkainit. Yawan na. Ito may nita. Uno, dos, tres, mucho. Kalis na to siya. Okay.
Boss to. Grabe. Sige, na tik 3. Inyo, gusto sa ko, kamuting ka. Anong nyo, anong? Sige. Ay, boss, pagkabangan to, boss to. Uno, dos, minsan! Oh, di mga kawin. Tingnan mo mga kawin. Yung color mga kawin, yung color ng mukha ko. Tingnan mo. Putol lang amot mo. Mga kawin ha, pinapa ka mo, puti na mukha ata. Oo, sus. Ray, nani, gidak ko nung gun ba? Sus. Taon is babae nani mga kayo? Okay, lami managod. Lami ng balanghoy. Ako ang grasya na. Ano siya? Ah, grabe na po ito eh.Ulutin mo. Sige, boss ko to. Ang lagi si Bostias. Si Bosteng. Si Bilyong. Mga kawayo na human na may pananggi mga kawayo na nanggi mi oh. Nay pinuso na say buging oh. Wala mga kawayo. Og ato ri siyang dalo mga kawayo. Oh, tanan, lihat mo kayo. Si ko lang ang bahala. Buspiring Si Buspiring. Grabe, kusgana buspiring. Grabe kusgana buspiring mga kawayo. Yay! Magigil pa ta mga kayo kay magluto tag puto karon. Awa ato na siyang sugda na. Ang bigat-bigat Saging oh. Oh, dati saging na lima dari the big banana. Ang small banana pa rin. Dako. Oh mga kawayo, sorry mo din sa mua ha. Magputo tag kamuting kahoy mga kawew. Sorry mo din mga kawayo. Sorry na kay naatay dragon fruit ah. Naatay kamunting kahoy og naa sa tay dragon fruit mga kawayo. Ano? Lami kini mga kawayo, magulang ni sila. So very yummy talaga to mga kawayo. Kung ako di singa kibot ni mga kawayo, kasi ko ano. Kani si Kuan, kani si Boss Kaloy oh, gay nahinay pa kay mga may man kita sila niya ako dili man. Mo aligi din. Kini may hilig sa mga babae. Ako matanos. Ako matanos. Ngana na di ay? Wala liko-liko ba? Tanos. Wala ko. Oo ba? O so di ano naman ako kung sa paglihian ni mga Boss Piring, Boss Toto, Boss Pablo. Namin ito kutsilos ni mami da. Ang paglihig ani kabalo mo yun no. Gi sulti pa ni sa ano mga sinaunang pantaw ako ang mga apuhan. Apuhan pa sa akong apuhan. O magpalihig gini mo dapat kanang maghubog giga tanan. Humot tanan lihi ani. Mo ni akong gibuhat mga kawiw. Mga man ni akong gibuhat na naghubog ko tanan mo ni nakita ninyo nga kung unsa ni kagamay ang inyong nakita karon mo to. Kung unsa kagamay ni wala ba? Kung saan kagamay no, mas gamay pa ni ako ah. Natingala ko, gilihin niya nako, niya ko rin nakuha ni. Hindi akong kinala, grabe. Super laki talaga oh. Super laki talaga. Mas totoo, wala mga natulin na mas totoo. Sweldo kita mga kawayo. Sakto ipaglihi mga kawew. Sakto kay mga kawayo. Galugos to kumunit mga kawayo kana ang overpush kadako mga kawayo. Ano na siya ng tuwan. Matik na yun. Mas masarap kumain. Aw ana ni di ay, abyoron gamay. Medyo anak na ako sa mga kawayo. Kus bigo. Kus. Ang laki mga Claudino. Nagkalisod na tungkol sa kadako mga kawiw. Oh, wow! Wow, sarap-sarap mga kawiw. So, yummy-yummy na, di ba? Yummy! Tingnan nyo mga Claudi. Ang gumawa dyan mga Claudi, si Mama Mamit Juan Kasipong. Tawa nyo mga Claudi kung paano to putulin yung putulin namin yung puto balanghoy. So, sobrang laki. Tingnan nyo mga export namin dito. Meron kaming export. Taga Sangrila Hotel mga Kaludi. Trabaho ni siya sa Sangrila Hotel. So, ganyan mga Kaludi. Ganyan nyo. Tuturuan ko kayo ng
paano bumutol ng kamuting kahoy. So sa maglaway lang ani ha. Tara mga kalodi, ato na pagapigas-pigason. Ang ato ang kuan. Ow! Oh. So Mario, tingnan nyo kung paano ko kakainin to. Wow! First bite. Ay, kiligon siguro sa makakaog puto. Mag-cute-cute mo bite ba? First bite ito. Marlon? Tiring? So yummy kinaman. Special lamaw din mga kalodi. Ito na lang daw mga kalodi. Special lamaw. Tingnan nyo mga kalodi. Yung lamaw namin, merong tingnan nyo mga kalodi. Merong cocktail. Wow! Sponsor by Susobrado. Mga kalodi. Boss Kaloy. Dili ba kasi Boss Kaloy kay Baldi kay kinala. Oh, natulungan na Boss Kaloy, natulungan ay Boss. Puni. Wow! Ako sobrang laki Kalodi. Bari niya, bari mga kawayo. Taksi Baldi. Siniguro man na. Siguro na ya Baldi ya. Gilaban na po pitchin. Sa mga piring siniguro. Okay, lamat kayo. Balik po ron. Hindi klaro. Asan yung steak? Naparido. Narado. Hoy mga kapobre ha. Tingnan niyo kung paano tingnan niyo mga pobre nga sobrang happy kami dito. Kakain kami ng puto balanghoy. Binarisa namin ng butong. Lamig na. Cocktail salad. Cocktail. Nagsama din sa cocktail salad ha. Sponsor mo si Susobrado ha. May sponsor mo. Sipungan. Dili mo lang alam basta Susobrado. Salamat pa sa butong. Nag-sponsor ng butong ha. Nag-sponsor ng butong. Si Kasipong. Si Kasipong. Nagpasalamat po may sa sponsor sa ingredients sa puto. Kisa tong kanya. Pero ang problema di Sponsor sa Galotos ano?